Kining daghan tag kwarta, nindot kay tagbalay, daghan tag sakyanan mga sinaw kaayo, daghan tag mga kabtangan, mao ba kini ang tinuod nga bahandi Brad Tomas? Paliw ko nung patin-awan eh. Okay, akong tubago ng pangutana sa atong igsuon. Usa ka higayon niya na adunay tawo miduol nga to ni Kristo og miingon, magtutudlo. Sultihin tawo ng akong igsuon nga bahinan unta ko niya sa katigayunan sa among amahan nga gibilin kanamong duha. Mitubag si Kristo mga igsoon. Higala, kinsa may naghatag kanakong katungod sa pagbahin sa katigayunan sa inyong amahan nga gibilin kaninyong duha. Og miatubang ni si Kristo sa dakong pundok sa katawhan, og mingon si Kristo, pagbantay kamo og likayin ninyo ang tumang kahapog, kay ang tinuod nga bahandi wala sa mga butang nga maangkon sa tao bisan unsa pa siya kadato. Ngano mingon man si Kristo mga igsoon nga ang tinuod nga bahandi wala sa mga butang nga maangkon sa tao bisan unsa kadato, kay inig kamatay na sa tao, inig kamatay na nato in taon. Kanang mga butang nga ato ra ng biyahan, kana imong balay, kana imong mga sakyanan, kana imong mga kabtangan niining kinabuhian, niining kalibutan na ato ra ng biyaan. Biyaan nimo imong asawa, biyaan nimo imong mga anak. Ang tanan atong kaligdan, inig kamatay na to. Ang buot gipasabot ni Kristo mga igsoon, ang tinuod nga kinabuhi sa tao mao nga kitang mga tao makasulod sa iyang gingharian nga mao ang langit. That is the true life of a man nga kita makasulod sa iyang gingharian mao ang langit mga igsoon. Mo nay klaro gipasabot ni Kristo. Ug mao nay hinungdan mga igsoon, si Kristo mianhi sa kalibutan aron pagtubos nato nga kitang mga tao maka baton tas kinabuhing dayon, makasulod ta sa kinabuhing dayon, dili sa mga butang niining kalibutan na, dili sa mga bahandi. O kinapunta mga igsuon nga ato ni maalinaw sa tagsa-tagsan to kauna-una nga ang bahandi niining kalibutan na usbon ko ato ra ginang biyaan. Binilang ko to mga igsuon. Daghang salamat. Ato ni mabasa mga igsuon sa Lucas 12:13 ngadto sa 15. The true life of man.